So guys, manggika nami mga tumig sapa. Hindi manguha mig bayabas ikaw magpangaligo. Dili mo. Hala. Hinay na magtubig. Ahos. Ang dami ahos kay basig na ay banakon. Maragigdaghan ng tubig. Na snake bitin. May snake bitin. Dool na mi sapa, guys. Wow, it's a beautiful spa. Look at that. Oh my God. Marami sapa. Yo dira ni mga ligo. Ha, maghubo ka tanan. Malisod na yung maghubo tanan ko ron. May maghubo tanan. Hala, magkakita ang buli ninyo. Ay, babaro ko. Akong bangko. Oo, gara na. Ikamayabas na itong imong pulol. Ala, nahubuan. Ipakita na yung buli. Ha? Bangko. Yung barko. Oh my God. Ay. May gani, kay way kabaw rong adlaw, mga ligo na lagno. Mga laway. Kumaligo kayo. Mga bra. Ay, pag-iat kayo na basa. Tuko. Sunod ako maligo. Slam, ato na slam. Bahala, gid mo. Para ba ko maligo? Hello guys, kami sa ron sa Sapata Tibaon. Ato mga tibaon ho matas mitin ha katong gawas mi sa silahan. Maligo ko ko itong mo maligo dire. Mana kapit na halip. Ay magkay langoy. Ikos ka pa, pwede ka pa. Dali batok. Ginagawa mo.
Motuyok sa ko, motuyok ko. Ato ka daw na. Kay lubog na diri. Ato tali to babaw. Nati pa mabaw diri na. Titi ng lubog din hagi unsa naman na ninyo. Ha? Pusing sa mo boy, pusing sa mo. Pusing sa. Bebin, pusing sa dong. Dong. Bebin. Pusing sa be. Tapos sa mga tigan. Pusing sa mo dari chigi. Pusing 1 2 3 smile. Nanak. Arimis babaw-babaw kay lubog na sa ubos. So sa diligaw na to sa una. Oo, ganyan mga ang sundang ayo bilin ka na yung ihas dari. Ginot ang gudari. Oh, lam lang. Mabarong na. Ha? Ini tabi to eh. Hoy, asa mo pa dong? Nato sa kanila guys. Mangawang ni sa una daangi. Gusto ko magpanglaba. Dire, manglaba mi sa una dire. Dapita. Ato na lang mo ubos oy kay ganang kuan na niya makubuan mo din hagbanakon. Ubos ra ubos. Pare sara sa ubos, di mo kalangoy din hagmayo. Balik ubos. Abort mission. Kaya nansay banakon din ha. O yung bang gibili, nagsundang sa ubos. Ari lang ta din ni galag ka. Utsan! Naman ka day? Nakagin, rantay bitaw. Kadlok-kadlaw. Raba dyan. Damo, raba na dita. Natugyadan mo na daday. Natugyadan mo na ako. Ha? Naman. Kaundang mo na ka? Oo, kamoy. Sige. Panghangyo nga ngaligo niya. Kaundang mo na. Balik. Dari ako naghigdaig dato dahil ito nangaligo bing doon. Wow! Yuhuu! Yulam! Ini nagay tubig eh, di naman baha. Hi guys! Ayan, isod na yung bebe. Ha? Ha, isod na marina. Isa man? Isa ka ba? Lagi bongkag. Say ayusa. Ayusa, yun mo din na yung mga limatok na no. Yun yung mga bulit. Magsige na tagsamok-samok diri sa mga naligo. Sa Manila, mga naligo diri nga mura nag mga limatok, diri piti ng lubog ka. Ang lubog na makay na. Oy! Basa ko. Oh.
Ang sarap mo lang dyan na. Ah! Naghubo ka na lang ko! Dali, dali, dali. Ay, maghubo! Hoy, di na pwede maghubo, dili! Di na pwede! Hoy! Kitang hubo! Hoy, kapoy na pag-edit! Di na pwede! Di na pwede maghubo! Dili, ka na busap pa. Nakakabilis ko anak ka. Hoy! Di na pwede maghubo! Kapoyan ko! Tuloy-tuloy! Eh, patuloy-tuloy din. Lagay! Lagay! Nay sundang. Nasaan ako? Nay sundang. Magtakin sa tagsundang guys. Kay. Nay, tulion ako diri nga. Di ma. Pakita siyang buli. Tulion tanay nagpakita siyang buli. Dari ah. Eh? Nay sundang dari. Wala sa. Eh, pabulan man yung sundang ah.